Kira na sulod kay ang kuan lang di out sa gawas. Di out sa gawas unya na nasulod ba para mahimo na manag basta maliautan na ang gawas ba. So na si Ruben guys gisukda na salamat jud kadto Mambi kanang kalit lang magud si Mambi ug kuan kanang kitaan lagi di nga di sa ganahan ni mga tapak-tapak diha na manang diya ko nang ipahimo ang kwarto ni Cristel. Daghan kadtong salamat Mambi kay kuan ja. Order ra ko ni guys kay ipapinising ra na dapit kay wa man na mapinising. Kay naalanganin namin itong time nga nagtrabaho sila sa Ruben ja. Salamat jud kadto Mambi sa imong kamaadyo. Hello guys, madung-adlaw to tanan guys. So ako po ni guys Ruby probinsya na guys mo na yung hapit ko dari sa Indoloy kay na ko ikuha nga ipadaan ni Mambi. Salamat kay kadto Mambi kay kuan kanang ipatiwas niya og pinising na sa likod sa amuhang kusina. So palit ko kanang simento og kuan painsan para mapinising ni Ruby. Salamat sa guys na may jeep ganing agi ni sakay na lang bus jeep kay pwede ra man ta lako ng hardware kaso lang kuan man kanang init pud ka sa manang sakay na lamang ko kay kuan ra man pud guys 10 pesos ra man pud so mag palit ko og painsan guys og kuan kanang simento. Salamat kay kadto Mambi diya magpa palit na mi para sa kuan Mambi ya diya gatong na total sa kuan 56 pila mau na eh 1650 kuan nya na makamoy extra sako diha kay sako to mas balay man na do naman so na naman nga nang napatotal na namo ma'am na para sa pinising ni si Jack. Dari na ko sa hardware. Hindi na nagkuhan, gipa estimate ni Mambi. Ready ko na to guys, kay ipapinising ni Mambi dito dapit sa likod. So nagka-Domingo pa rin sa buhaton guys. So awon lang siyang i-pick upon. Diyan nagpa-estimate day ko guys. So pila dyan mong magasto, magpila out lagi sa kwarto. So mga magasto tanan na. So salamat kadto Mambi, kanang hinahinayan ra kuno namo ni Jack pali out ni Mambi. So nakaibaw ni pilay magastos na mo nagpali-out ra sa kuan kay gipadidilos na ni Ruben. Unja namin niabot nga still ko nun nga partial. So mara ginawa po ko nakalakaw-lakaw guys kay kuan hapon gipaabot ning ang Nicole nga kuan LBC. So mo ni guys kanang requirements ni siya guys nga gipadagitan sa kuan Dalugdog pilido Divisoria na di Divisoria sa Cagayan de Oro. So wala sa guys ang seda ning kuan. So ang seda ni guys kanang requirements ni kun nga kuan. So di na nato i-mention guys ang iba sa requirements na niya sa pag-apply. Kuan pareho pero di BCC kuan dari Ruben. Uy bin nagka-Domingo ko Ruben. Nana ra ba ning order na ra ba og kuan? Domingo ron. Nay kuan ra ba? Kuan ra man finishing ra man to. Diyan guys kanang hapon na nakapangdaba ko sa mga bidsit ni Cristel og kuan kanang mga punda unlan tanan kay muli si Cristel guys. So ano isang gisude dahil di adapit sa portahan. Nice ka doon na siya. Kay mo ni siya atong millionaire na sa klase-klase nga kuan man ang gibuhat kaniha ja. Arang bisi hapon ha guys kay nabuko gibuhat ato sa ang amo.
nga tupod kay unahan man siya. Mura gina guys, daghan ako gibuhat rong adlaw guys kay nang laba lagi ko agi tupi na ni Papa Eddie ang gipang labhan pero napa dito yung mga nauwahi nga kuan ba, mga tawil. So grabe yung sagbutan na daring lugar guys. So han isang gilabhan ni kuan ni Cristel. Diyang habo. Ang hala basa pagamay. Pagkaadyo na uga. Diya ang panglabhan pud ning tawil. Kay tagsa-tagsa mamihog tawil. Kani mo ni kang Cristel nga tawil kani aho. Kani Nicole. Papa Eddie. So po nang gilabhan. So mo pakitan sa ang gibuhat na pikas guys. Manang busy ka ko kay di ka na nung kunad to sa naas Kuya Rudy dari nagtrabaho ko tong amuhang ko ang uban ni Robin. So na ako buhat ko dari nga mga lucky plant pod karong maswerte kuno karong year 2025. So mara na busy ka ko sa nga tanan no nang habang gahuwat ko sa kuan pero nice dida siya guys. Bahay ni Ma'am Bisminda. Kusina. So na ko gibuhat dari di Kani ani sang gibalhin duha kani. Ang snake plant na. So daring dapita guys di So na man siya ang gibuhat mo. Apa nang bubuan og tubig. Wa pa lagi mo siga katuhang Christmas tree. Wa pa ni siga. Ni hapon day. Busy na kay ugma ang inyong Christmas party sa Limintan ay high school no? High school. Man na sila Christmas party. So nice guys kaadto guys Ano yang gipang buhat Gipari-pariho na si Jaguan. Wa pa mo siga. Ano guys, pinturahan pa na siya na guys. Diba, nindot na siya. Kaya di man mabubuan dari sige kaya nalagi anay. Kana balhinunan pa na siya og dako nga kuan. So to guys na nangit-ngit na pud kay uwan na pud ni ron. So na yung mga snake plant to dari di Hapon na siyang gibutangan og kuan. Kani siya guys, hindot kayo siya. So manay ang gikabisihan. Pero adlaw kay duty ko dari kay wala gi klase na gipaasuhan na o kay naay bunga na. Maigo na wala na ha. So hilira na dari napita guys. So mao to guys. Kanina kaila man siguro pud mo dani nice ka do. Jago bandari guys, wa pa na gipa kuan kay para di siya mamatay ba. Nice ka doon siya. Asa na ito yung utang ni dagko mo gula siya nga kuan. Ang salamat ito. So may kabisihan na rin guys. Kinanglan ta mag sideline guys kay makabayad ta sa utang. Makabayad ta sa utang. Wa pa din moabot si Nicole guys, mga kuan pa to. Salamat di kadto sa Ginoo kay kuan good news kay si Cristelan di jud ko maka-vlog guys kay naay si video kis babaw kanang dawat na siya sa height
ug ihang medical. Hala, unsa man na bad man na. Oh, kay bag. Diday. Hi ka muna ni Mami Mers. Ni Mambing. Nakita ko ba? Yeah. Wala pa kita. See you, video. In my next video. My name. Video. Love you all. Love you. Bye. Lakaw ulit ako. Kauli na ulit. Bye bye. Oh. So ang video guys ang buhat. Na nag-video kila guys oy. Guys kanang salamat kadunjong tanan. Wa man ko nagluto ron lagi kay kanang hapdir lagi mga kuan kay Christmas party nila anja. Wala na, di sa makapagluto, sunod tuig na pud. So, mara to guys ang video karong adlaw guys diaog maghilimpyo ko ditong dapita. Panghawa ng mga tanom kay pambalhin ng mga tanom dito guys. Kalat pa kadto dito sa likod. Ug marano pakiton og bas likod guys kay nang namisa na ra bagatahang bantam. Bantam ni Mambi namisa na. So mari ang yun ni guys ipakita ni guys. Ani ha. So mara to guys kay kalat pag among lamisa dali guys so palagos ni cool. Kaon di ko daning kuan. Thank you for watching.